Sa John chapter 8 verse 31, ingon pa ni Jesus Christ, if ye continue in my word, then are ye my disciple indeed. Kinsa man tong tinuod disipulo, kadto lang mo continue. Kung dili ka na mo continue, kung doon ay mga pagsulay, mabito na nagwan ko ninyo, aron makaiskapot ta, kay sila wala na nagwali, pamatay man nila. Di naman ganyan sila mutuo ni Jesus Christ. Kinsa pa kita, mabito na nga di, ka na mga magwawali. Mao ka na ang gitawag og shepherd, messenger, and overseer. Ano yung gingon dito, I will give you a shepherd according to my heart to feed you with knowledge and understanding. Manang gingon, the messenger sa Malakay, yung gingon, kanang messenger, the lips of the messenger, there is knowledge. Wala, mga messenger, musulti yun nag-knowledge. Kaya bisan gani si Jesus Christ, nag-ani siya din to till the knowledge of kanang tawag og remission of our sin, unsaon paghugas ato mga sala. Mismo si Jesus Christ sa Lucas chapter 1 verse 27, dili lagay siya ni anhi, kundi nagtudlo siya og kahibalo unsaon nato pag hinlo, pag-usab ug paghugas ato mga kasalanan. Una aron kita makalahutay mo continue ta sa pulong sa Ginoo aron mahimot ang disciple. Kung dili ta ka continue para na moabot ang panahon nga di tagaan ang maayong mga butang o wapo na kayo yung business. Nalingaw na mo sa inyong business, maura ba na ang hinungdan nga waloray na luwas, kay nga naman, nalingaw na sila sa ilang business. O sa napagbalik ni Jesus Christ, malingaw sila sa ilang business. O niya, ang plano po na kanang Great Revolution business po, mo na igingon ni Propeta Daniel nga kana, mutunga siya, iyang i-prosper ang kalibutan. O nang nag-iingon si Apostol Pablo sa Thessalonians, peace and security, suddenly destruction. Siguro kumpiyansa ka nga naa kay kalinaw kanang mga tao nga kayla sa Ginoo alinaw man ni. Do na tay kasiguruhan diri kay naa naman tay marka dili na ta ngay mahadlok kay ngano man. Naa naman tay marka, naa naman tay mga national ID, naa naman tay mga ID, kuma naman ta na baksinan kanang kumpiyansa kayo ba? Nya mo na giingon sa Thessalonians suddenly destruction. Like a woman kanang mga nakay na kay sakit daw na kayo nga di maghuwat na lang kung karos mga anak. Mosad na nga din ang mga tao sa diya moabot na ang adlaw sa Ginoo mura kag gusto ka nga mga anak nga dili na gyud ka mga anak. Ang iya lang gingon usama ra kag mga anak nga gusto ka mugawas ng imong disamkon ba. Kay mao man ang tunglok ang iba, ang ikatulong tunglok ang iba sa iyang pagpanganak. Una yang gingon dito mag-antos gyud ka. O mamatay ka sa imong pagpanganak, man giingon ni sa Ginoo kang iba ikatulo niya tunglo. O bitaw na nga ang mga Kristiyano na ipulong giingon dito ni Pedro nga din maluwas lang ang mga nakay pinaagi kung siya magpadayon sa panang pagsalig sa Ginoo. Pero kanya mga tao lagi wa naman nagsalig sa Ginoo, naisulat na kaya sila wa kaila. Pero kung ikaw nakaila sa Ginoo, maura gyud imong kaluwasan kung ikaw magsalig sa Ginoo. O bitaw na nga kanang gitawag o kanang save, rescue, redeem, dili na salvation karon. Kung dili ang salvation umalabot pa na. Mo man na ato ang gi paningkamutan nga siya nga matud pa niya dito sa 2 Corinthians chapter 1 verse 10 that He will yet deliver us. Nga siya gayud nga pahigawas pagyud nato. Kay nga naman wa pa man gyud ta kay gawas. O bitaw na importante nga din do na tay kay balo aron may bawta kung sa atong buhaton abi niyo sa tinuod lang. Dako kay ko kumpiyansa na sa Ginoo karon. Unang bahalag mangundang basta ko di mangundang. Wabot ang panahon mangundang ko wali, pait man gyud ni muwalit ang walay tao, di ba? Pero dili na akong hunahuna nga din tungod kay gamay ra ka di ko umuwali ko. Kung dili tungod sa kalag sa Ginoo nga naa diri. Unya ako po, maupog na ang gasa na ako, kay kung dili ko muwali, alaot ko, para ni Apostol Pablo. Muna, muwali lang yung ko hangtod, muabot ang time nga, ang magpabilin diha, mora na ang iya sa Ginoo. Nga muna hinungdan mo yung kunin nyo, magpabilin dito ta. Kaya ang Isaiah chapter 45, verse 22, ingon pa niya, look unto me, and be ye saved, and all the ends of the earth, for I am God, and there is none else. Tanawa ko ninyo aron kamo maluwas. Kamong adunay katapusan din sa kalibutan. Kay ako ang Dios, wala na laing Dios.
Sa Habakkuk chapter 2 verse 3, for the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. O muna yung gingon dito ni Habakkuk, ha? Nga matod pa niya, ang vision daw is yet for an appointed, alang kini sa appointed nga time, ang vision nakita ni Habakkuk. But the end shall speak, og ang katapusan musulti gyud na, pareha na ron na nagwali nga di dunay katapusan kamo kundi mo maminaw nga di nga dunay katapusan ng tao ang kalibutan. Muna yang gingon nag-speak yun ni, and not lie, dili di bakak nga adunay gyud katapusan, pareha na ron na matapos ta na nato mga plano sa itong kinabuhi o kanang inyong gipangbuhat kanang mga kanang business nato may katapusan ra na, mga leisure nato, mga exercise nato may katapusan ng tanan. Manang gingon, matod pa niya, it shall speak and not lie. Though it tarry, bisan ka na dugay pa, dugay pa, wait for it, wata lang, because it will surely come. Sigurado ginang moabot, it will not tarry, dili ginang magdugay. Kanang kung wingon ka, dugay pa man mubalik ka, dugay pa man ang kalibutan. Tapos, dugay pa man ni. Pero mo na yung gingon, dili na mabakat ang end, ha? Kay ang end, muabot yun na. Namatod pa niya, it will surely come. It will not tarry, di yun na madugay ang kalibutan. Mo bita nang maghulat lang yun ta, diya sa Ginoo. Magpadayon yun ta, kabaw mo sana ang tari. Yung pa sa dictionary, dugay-dugay. To linger behind delay. Kanang naghanahuna ka ba nga, dugay pa to. Wala pa to. Kuan pa to. Munang mingon ka, di lang ko manikabot ng simbahan. Di lang ko di makonvince ng adlaw sa Ginoo. Di lang ko mutuwa ng musulti ni pastor. Munang mingon ka na akong ipangsulti ninyo. Di lang mo mutuwa. Munang gingon tari ka nang naglingger pa ka nga, dili pa to, dili. Sa tinood lang, kanang tari in the Bible is paghulat na or pabilin or pagpaabot lang. Namatod pa niya, another term sa kwan, is to wait. Kanang to wait yun, paghuwat lang yun. Kanang duha na kaklaring tari, para nga din, ang tao wala naguna-una nga moabot na, mo na gitawag tari in Jerusalem, kay waka kabalo kanus anak moabot, mo nang pagpabilin lang yun. Kaya nga naman, kung ang tao magpabilin ko, kanus ama na, mo nang giingon nga, naglingkir pagka, kaya nga naman, yung kaduge pa na, mo na gitawag tari, nga iyang giingon, magpaabot lang. Mo na gingon sa Ginoo sa mga tao. Kaya nga naman, moabot yun na, dili na magdugay. Ingon pa niya dili sa Hebrews. Sa Hebrews chapter 10, verse 35 to 39. Matod pa niya sa 35, no? Cast not away therefore your confidence, which hath great recompense of reward. Ayaw ninyo na isalikway inyong confidence. Yan inyong pagsalig, ha, sa Ginoo. Kaya nga naman, adunay na dakong balos nga mao ang reward, recompense nga balusan ra kaana sa reward. Mo na nga ayaw na isalikway ninyo ng kanang inyong pagsalig sa Ginoo. Matod pa niya sa 36, for ye have need of patience, pero gikinahanglan nimo ang pasensya, that after ye have done the will of God, human nga imong gituman ng mga kabubuton sa Ginoo, ye might receive the promise. Padawat ra na nimo promise, kanang salvation mo nang giingon kinahanglan nato ang patience. Kaya ani lang ko ta dili baalag maguba na ni padulong atong simbahan. Pasensya rin kay nga naman sutihan ta mo hapit na matapos ang 2021. Unsa ta sa sunod, no? Muna akong gingon ninyo nga di kita nakakonsume na ta sa gitawag og akong kwintada ganit. Kay upat man to ka bulan. Akong gikwenta sa inyo, na-consume na nato ang 2 ka bulan ug tunga katong gingon 120 Sundays nga atong gikwenta nga ningon si Jesus Christ, tapuson niya ang bulaton within 4 months. Kay nga naman harvest na, sa 4 months harvest na, niya kanang harvest is the end of the world na kanang
dili ingon end of the world kanang end na sa ato ang mga bulaton sa Ginoo pagpangalagad ba mo bitaw na nga dili maningkamot jud ta mo bitaw nang niingon ko sa inyong kinahanglan ma-establishar na ta kinahanglan nga din kita aduna natay gitawag og kanang kusog kanang hingpit ug kanang masito na ang tanan natong bulaton kay nga naman matud pa niya kay do natay dakong reward ana balusan ra ta og ganti ingon pa niya din kay gikinahanglan nato ang pagpasensya after that ye have done the will of God ye might receive the promise sa 37 for yet a little while kay sa gamay lang mga higayon and he that shall come will come o kanang moabot gyud na and will not tarry dili madugay mo na ang challenge sa pulos sa Ginoo nga ayaw gyud mo kumpiyansa moabot gyud na ang gitawag og end nga matod pa niya sa 38 now the just shall live by faith but if any man draw back my soul shall have no pleasure in them o mo ni yang gingon kung dili ang mga matarong kinahanglan magkinabuhi sa pagtuo kung doon na may tao nga mubiya ang akong kalag dili gayod malipay matod pa niya my soul shall have no pleasure in them sa verse 39 but we are not of them who draw back unto perdition pero dili kita uban kanila nga nang biya ngadto sa kalaglagan o kaperdihan perdisyon but of them apan ngadto kita uban that believe to the saving of the souls uban ta ni atong mga tao nga di nituo siya sa kaluwasan sa kalag mao na ato ang pagpangalagad sa Ginoo kay dili ta uban siya nga nang biya basig nubiya ka puhod uldo yung kanibalin naman ko dito wala kung gingon kung doon na pa'y nagtudlo ining sa inyo dito okay lang basta ako musulti ko ninyo kanikulong akong gingon kaninyo mao kani ang gusto sa Ginoo nato unang wala ko nag-after mo bitaw tong nagdunit mo tanas sa kapastor nako asa daw ko nasakop kuha ko gisakupan sa Ginoo lang yun sa ato pa ninyo sa wa kay credential wala ko nagwali tungod sa credential ka kita pag pastor nga din nagwali karon walay credential wala puro do na gyud ay credential mo to giingnan ko pagpasakop lang pagpa-under service ako ginang din na siguro kinahanglan hapit naman ko ng panahon total nakawali man ko bisag wala ko ikuan di ba siguro ang mga pastor muwali kay naa sila credential kay ngano nga ang credential importante gud na tunguna nakagabato ko credential lipay gyud ko pero karon wala na ko nag-after og credential kaya nga naman, kaya ang giingon sa Ginoo sa kuha, o ang akong giingon sa Ginoo, gamita lang ko Ginoo, sa dili pagkamubalik. O bitaw nang amuwali yung kunin mo, kaya mauman na ang akuha, nga bulaton, nga gasag, yatag sa Ginoo na ko. O na nga dili, yun ni magdugay mo na ayaw mo kumpiyansa. Kaya ang promise, nga mao ka na ang everlasting salvation. Sa Lucas chapter 24, verse 49, ingon ni Jesus Christ, and behold, I sent the promise of my Father upon you. But tarry ye in the city of Jerusalem until ye be endued with power from on high. Mabitaw na nga kita gayon, kinahanglan magulat na. Kaya nga naman, matod pa ni Jesus Christ, tanawan ninyo akong ipadala ang saad nagikan sa amahan dito kaninyo. Munang pabilin usa mo sa siyudad sa Jerusalem. Hantod nga kamo mabubuan mo sa gahom ngadto sa kaitasan nga ang Ginoo magbubo na gyud dunay time mo bitaw na nga ingon pa sa 1 Corinthians chapter 15 ipot niya into order ang matag tao aron si Kristo ang first fruit unya kita nga naa niya kang Kristo uban nata niya bisan asa ta mo nay buot pasabot atong 1 Corinthians chapter 15 verse 23 ang Acts chapter 1 verse 8 but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and all in Judea and in Samaria and into the uttermost part of the earth. Mahitabo gyud nga kita gayud tunay nga witness nga diin kita nangalagad sa Ginoo makaingon ra na sila moabitan ang mingon ko sa diyang nga mag-abot na ganin ng power sa Ginoo. Manang mahibaw-an nila nga ako ang tunay witness. May tungod sa Ginoo nga ang atong Ginoo gamahanan ha. O bitaw na sultihan ta mo ambot kung muto mo ako nagkilamang gyud ko sa Ginoo sa tanang panahon ha. Tanan akong gibuhat gilag gyud na ko ang Ginoo nga ang Ginoo may nagsugo ini.
Wala usay mo yung kulod nga nung naitabo manina po imo bakong gituklod. Lisod gawin ang Ginoo mo tuklod sa ato. Mo midang pasagdan kaniya. Lisod doy. Mo bitaw na nga gabi sa tinuod lang na problema gyud ko nawat-an nagtubig mi wala na dungoy ba nahurot. Usa kong prayer sa Ginoo, Lord, pawan na lang gud sa gamay lang. Tanaw ko sa langit aldag ko mong guto. Pagkagabi pagdalugdog na, nidalugdog naman siya kabalo na kumulan mo to gipababa na kung tanang sudlanan. Amot kumutong basta ako at sa tinuod lang nga Ginoo kauban ako. Mo tong niabot yun nga din nibundak lang ang buwan kalit. Hantod pagkapuno nahunong pod. Mo po niya akong kauban si Gladys nga din siya akong gisugo na papupuno anak kay nagtan-aw gyud ko kay kusog kayong hangin nga ang tubig wara-wara ba dili mo tumong dito sa drum hantod nga niabot yun ang panahon nga din muhinay na pong hangin masudlan na pod hantod na puno tanan wala na kayong Ginoo tinuod yung ka na akong Diyos. Muna, mingon ko ninyo akong gargaran nga Ginoo tinuod na. O bitaw, nakadungog na ba mong nga din ako. Bisan sa akong pagmotor-motor, na disgrasya ako, wala, glory to God. Bisan sa akong pagkabutan-on, wala yun ko. O bitaw na, sultiyang tamo ha. Muto ko, amot kini akong pamilya muto ko ba ni? Nga din ang akong kinabuhi, ang Ginoo nagbantay na ko. O bitaw na nga sa kabutan nga din, ang Ginoo di magpasagad na ko, sa akong pagkabutan-on lang daan. Nangandoy ko nga ma-hospital ko kay ngano man kay kanang ma-hospital dextrose man daw niya nadunggal man ako tunguna kanang ma-dextrose mo tambok man kay payat pa ko una sige ko pangandoy wa jud ay glory to God kay ngano man pait man day kung ma-hospital ko ka di ba ang dili pait ang sakit ang bayad ba kung ano pait magkasakit kag usab wala pero diya sa Ginoo na hinumdaman ako di ba giayo naman ta sa Ginoo. Muna, ang tanan mga iya sa Ginoo dili na mo magkasakit. Although na may kalintura, po bitaw na ang gingon sa Bible, badlong na nasa inyo ha, badlong na sa tuwa bilang mga iya sa Ginoo. Pero dili gyud ta mo adto sa heart, ba kanang sakit gyud kaayo, di ba? Kana usa na nakagitawag og kanang rebuke ba? Kanang gingon sa Revelation, ang iyang gigugma gina-rebuke na mo na kung dunay may tabo ninyo, na amoy makalaban, na amoy mga butang nga din nangapakyas mo, that is kuan sa Ginoo badlong na o bitaw nang balik mo dinhi o nang mag-pray gyud ta kanunay o nang gibitaw gyud din mo anita dinhi aron makahibaw kita kung sa atong buhaton kay kanang mga pagbadlong na moabot ang panahon nga kita mahimong witness kanang kining moabot na gani na ang gitawag og kanang pag-injud sa power sa Ginoo kanang espiritu na gani nga di kita ilisan na ganita kanang ato ang lawas di na mamatay. Di na sila kabalo nga din kita nganong nangundang na ta mao bitaw nang musulti ra ko ninyo ka ano at mangundang kung ang Ginoo nay mohatag ka nato og time mao bitaw na kanunay nga mo giampo nako wa pa mo kabalo nga kanunay ko nagahilat ninyo angay pa ba na isulti nga mao man gingon sa Biblia ang mga gitawag og mga overseer og kanang gingon sa Bible nga din overseer man mi sa kalag kaya kana inyong kalag diha man paninglon sa muha o bitaw nang wa koy laing gibuhat naghangyo ko sa Ginoo na may gingon dito sa Isaiah nga matod pa ni Isaiah do not pray these people because they are rebellious wa ko kabalo kung kinsay rebellious as long nga diin wa mi laing gulaton kundi magampo lang gyud sa mga kalag nga gi tudloan namo mo bitaw na kanang among gitudlo amo kung gipangayo na sa Ginoo nga kamo makasabot ingunana nang usa ka gitawag og witness kung doon na siya gahom. Ang Acts chapter 10 verse 39 to 41 and we are a witness of all things which he did both in the land of Jews and in Jerusalem whom they slew and hung on a tree. Muna giingon ni Apostol Pablo nga din ang mga lagad o mga pastor mahimo na silang witness sa tanang butang ngadto sa yuta og sa mga tao nga Hudiyo og sa Jerusalem og katong gipamatay pinaagi sa pagbitay sa cross kinsa man tong gipatay o gibitay sa cross katong mga apostoles og ang last si Jesus Christ sila gipamatay to mo nang giingon ang mga pastor witness na sa tanang butang nga din dunay gipamatay katong nagwali sa pulong sa Ginoo mismo si Jesus Christ nagtanyag sa kaluwasan, kabalo gyud ko, kabalo mo, mo nang gitawag tag witness nga din ang atong pagka-witness nga si Jesus Christ gihang no nga pinaagi sa gitawag og mga
gitawag Hudiyo, o gito sa Jerusalem, di siya gipatay. Sa verse 40, him God rise up, o raise up. Ang Ginoo kaniya nagbanhaw the third day sa katulog ka adlaw and show him openly, o gipakita kanila nga openly gyud mo na nga si Kristo nabanhaw, nakita gyud sa tanang tao, bisag kita mutuog gyud ta nabanhaw, mo na ang usa ka gitawag kung kita nahimong witness ana. Sa 41, not at all the people, not to all the people, dili day sa tanan mga katawan sila nahimong witness, but unto witnesses at chosen before God. O katong nahimo lang witnesses daw na maka-witness ini, katong lang ipili sa Ginoo. Kung ikaw pinili sa Ginoo, manang gingon, witness ka. Kung ikaw witness yung ka nga si Kristo gipatay, tungod sa atong mga sala, gibitay sa cross, ikaw ang witness. So therefore, ikaw ang gipili sa Ginoo. Manang gingon, kung gipili ka sa Ginoo, ikaw ang witness. Kung ikaw ang witness, ikaw ang gipili sa Ginoo. Matod pa niya sa unahan, even to us, bisan kanato, who did eat and drink with him after he rose from the dead. Namatod pa niya, even kanato daw kuno, nga diin kita nangaon, nanginom, human nga siya, nibangon gikan sa mga patay. Mo bitaw to, nga diin kita nangalagad na kinabanhaw siya. Kaya kung wa pa siya nabanhaw, manang gingon, ni Apostol Pablo, ang iyang wali, sayang lang. Mo bitaw na ang wali ni Apostol Pablo, awag pagkabanhaw. Na diin kita nabanhaw kita, ma-born again yun ta, kay nga naman, natao matagikan sa tubig, ang natao sa tubig, manang gingon, espiritu na na siya, kay nga naman, gilubong man siya sa tubig, may gani ato tubig, dili yun ta, pero si Kristo yun, gilubong sa lubnganan, pero nabanhaw man siya, kita gilubong ta nga, wala ta namatay, although kita gitawag tagpatay, diya sa atubangan sa Ginoo, kay mga Gentile mo ta, pinaagi sa gugma sa Ginoo nga si Kristo mo nang nagbanhaw nato kay nabanhaw mo pud siya. Mo na kita witness nga siya nabanhaw, unsa man atong buhaton? Nga di kita mangaon ug manginom. Kanang buot pasabot nga din diya ang Kristo, mangita kita sa pulong sa Ginoo kay si Kristo mo na ang living water. Mo nang ningon siya gani, nagsulti siya, nagwali siya, kinsa katong mo inom ug mukaon, dili na pagagot mo, dili na pagauhawon. Kung unang moabot ang panahon sa diya nga ang prophecy ni Amos nga there will be a famine in the land, not famine of meat and drink, kundi by the hear of the word of God, by hearing of the word of God. Kanya kita karon nabusog na ta, so bahalag moabot ng famine. Busog naman ta, di ba? Nga matod pa niya, dili na mugot mo, dili na muahon, bisag moabot na, kay naipaw gyud ang Ginoo nga moabot gyud na. Nga doon nagikagutmanan, pero kita kay nangaon man tag nanginom. Sugad ka pagkabanahon ni Kristo mo na nga di natagot mo, kung abot man na nagkuhana kay nga naman, kompleto naman ta, sitol naman ta, hingpit naman ta, tubangan sa Ginoo. O bito nang importante, doon na tayo nalin sa Ginoo, kahibalog yun. At choosing witness after that the Holy Ghost come upon us, o upon you. No? Mahimot ang witness, yung pa sa John chapter 1 verse 12. But as many as receive Him, to them give Him power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Anang nituog yun sa iyang ngalan, kinsa man ang ngalan, dili lagi ng ngalan ng kay Jesus Christ. Si Jesus Christ, sultihan ta mo, pulong na siya, ambot masabot, kanang tanan pulong nga nahisulat, nga gisulti ni Jesus Christ, mao na itong tuhuan. Mao ka na ang atuan, sundon kay, mo nang gingon sa John chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So pulong ang Dios sa sinugdan pa, wag ang pulong uban sa Dios, o ang pulong mao na ang Dios. So therefore, believe in His name. O sa may name niya, mo believe ta sa pulong sa Ginoo, kay ang name gyud ni Jesus Christ, ingon pa sa Revelation, is the Word of God. Pulong. Muna iyang gingon dinhi, muna iyang gingon, power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Aduna natin power, ang sons of God, anak ta sa Diyos, kung nituo ta. Ang 1 Thessalonians chapter 1 verse 5, ingon pa ni Apostol Pablo, for our gospel come not into you in words only, but also in power, and in the Holy Ghost, and in much assurance, as you know,
what manner of men we are among you for your sake. Muna yang gingon din nga din matod pa ni Apostol Pablo, nga din kining ila daw gospel, nga niabot daw sa ato, dili lang pulong ni, not word only. Dili lang kay sige ang paminaw pulong sa Ginoo, but also in power, doon na po tayo gahom. Amen. Diba? Kung sa gingon sa Mark chapter 16 verse 17, the sign shall follow them that believe. Ang musunod din mo, kung ikaw mo to, makakaon kag hilo, di ka maunsa, mapakagagbitin, di ka maunsa, kinakay power. Amen. Unsa pa ka ng vaccine? Sabi ni mo, bisan among mga kaubanan ako, niapil mo kong meeting atong Thursday, niya Monday dito, sa 2nd district, dito sa 1st district, di ima mo 1st district to. Ang amo lang grupo ba, niapil ako, nabahin mi. Ang uban nagpabautismo, ang uban, nagpabaksin, ang uban wala. Mga pastor mitanan na, wala kong gingon ninyo, nga asa na ba din inyong power, nga nung hadlok man mo. Kung ka nagipangayo sa gobyerno, nga di man ninyo atag, tungod kay nahadlok mo, tungod kay namoy maintenance, tungod kay ano, mo ito na ako, di ba giayo na tamo, ito na ang tuyo sa Ginoo diri ni Jesus Christ, not only to save, but to heal. Ang tanan mga Kristiyano dapat dili na magkasakit, dili ma-admit kay ngano man ta, doon na tayo great physician si Jesus Christ, di ba? Muas lang ta sa Ginoo kung kita ang problema lang kung wa ni bubuhata kay mao na yang gingon, if you abide in me, my words abide in you, this shall ask what you will, it shall be done. Wa man mahitabo, di makamayo kay wa makakabalo unsa ang pagpabilin nga ang pulong naa nimo kay wa makay pulong, wa makanaminaw sa pulong sa Ginoo. Mo nang gingon, if you abide in me lang, and my words abide in you, nya pulong uban nimo, nya kung wakay pulong, mo na hinungdan nga din ang mga tao tungod kay wa siguro sila kagitawag nga ng design sa follow them that believe. Kamong nito ang ilhanan mo ni makakaon daw mo og hilo, di mo maunsa. Mapakan mo bitin, dili mo maunsa. Makatunog mo scorpion, di mo maunsa. Bisag unsa inyo hang matumban daw mga lala na gito giingon ni giingon ni Jesus Christ nga mga power. Mo bito na iyang giingon din ang gospel daw ingon ni Jesus ani Apostol Pablo, dili lang kay word only, kundi power in the Holy Ghost. Mo na ang gahom sa Espiritu Santo. Matod pa niya, much assurance na mo na siguradong kasiguruhan ninyo nga din mo kana ang nakaingon mo kung unsa may klase nga tao nga din alang kaninyo mga gamhanan. Kadto si Apostol Pablo sultihang kamo, imbis yang tao sa kanang Roma Hudiyo ba, nga din ang Roma gisugo sa mga Hudiyo, mga pari ba, mga priest, nga din si Apostol Pablo gigamit aron pamatyo ng mga Christian. Niya karon kay nakabig man siya kay kuha man siya sa Ginoo, gibutahan siya, niya giayo na pud iyang mata aron mahimo siyang preacher. Unya ang una gyud niyang walig, nibalik gyud siya dito sa ilahang dapit nga din dagay naglagot niya, patyon siya, duwa siya mahadlok kay ngano man. Mo na iyang giingon, dili lang kay pulong ang iyang giadto dito, naagit siya gahom. Mabot yun ang panahon niya siya patyon, wala siya nagpanumbalingan na, basta ang iyang giingon, ang gihatag sa Ginoo niya gahom. Mo nang ang Mark chapter 16 verse 17 and 18, mo na niya ang giingon ni Jesus Christ, and the sign, na mo niya ang ilanan ninyo, shall follow them, magauban kaninyo, believe in my name, shall they cast out devils. So tanawa, makahingiling ka o yawa. Kinsa man ang nagkuhan daya ng vaccine, yawa pa rin na, yawa pa magani, mahingilin mo. Kung nang gingon, maayo lang mo man review na, nagtuo mo, maayo mo mo ampo, mga masakitod kay nagtuo mo, maayo na. Kunya karon ka mo, kung naturo ka ng vaccine, anong madlog malagi mo? Mubili mo nga sa diya nga inyo ang review kon ang dautan, mukalagyo na siya. Nya unsa man niyo pagtuo pud diya sa Ginoo nga din kung kamo na puy kuanon mahadlok man. Mao bitan ang gingon nga din walay gahom, puro lang word. In my name shall they cast out evils, they shall speak with new tongues, sa verse 18, and they shall take up serpents, so mapaakan sila og bitin, and they drank any deadly things. Bisag unsa mga kuyaw nga mga butang, makainom ka, it shall not hurt them, dili ka maunsa, and they shall recover, o mga maayo pagyud ka. Sa 1 Corinthians chapter 4 verse 20, ingon pa ni
Apostol Pablo, the kingdom of God is not in word, but in power. Kaning atong pagsimba, dili lang ni paminaw lang tagpulong sa Ginoo. Kung dili gahom ni, bisan asa ka dito. Sulti ang tawa itong una, mahadlo ko gitngit. Ulit tao pa ko. Padlog yun ko, di yun ko mato. Di gani ko matog, ako ra isa. Manang nag-iingon ko karon, ang gahom sa ginunaan ako. Gabi, nag-ingon manggod sila nga din mo awas daw alas 2. Di ba mo ko alas 2, yani ko diri. Atong una, madlog pa ko pirmiro diri, kini pagsugo na mo simba, madlog ko. Manang natog mi di, ubad yun ako misit, di ko matog kung wala siya. Kinaapat ang kadlog, sadya nga niabot ang panahon nga din, ang Ginoo gayon na sinatin ako diri. Wala nga, niani ko diri, gabi pa lang kay. Di mo manggut mga tao na daw utol ulo diri ba? Pari daw ni suroy daw diri. Kung na ngayon nga panghadlok nila, pero karon glory to God. Nga naman, ang akong gitubuan, iya ko sa Ginoo na ko'y gahom, wanang wa, nagyot ka na ko ang kahadlok. Wanang bisa paggabi, ambot, wako ko kabaw, kung patulugon ko ako ng isa, kay sa tinuod lang, madlok yung ko, tumuna pa, batanon pa ko, o gabi, kay nga naman. Ayaw sa'yo, pananaw na ko gabi na iro pa. Magugod na ko. Kakita na ba ko mga dagway ni Satanas? Kakita na ba mo? Gusto ninyo i-ikuan ako, i-figurize pag yun ako? Abi ni mo na ako ikauban ni estudyante dito na sudlan o kanang mapusis ng tato siya. No? Nya kay nagigda me. Nag-testify lang ako sa inyo ha. Wala nga, kita na ako kay katong ko sa freshman pamangguto, bago pang estudyante ba, niya kami, kupat, classmate na may, pero mga talawan lang to ako mga classmate ba. Niya katusan ako kong classmate dire. Motoy, magguwang na mo nga na preso ka to pastor. Magguwang nga na mo niya. Ningon siya sa kuha, kay saba naman kayo. Kay niana siya, kanang lain nagtingog niya ba, kay naaday mga iro, mabuot mo sudyod siya, nasa bumbong sa muluyog. Moto ningon to akong kauban nga, bradgalo, tanawar ko na si Juan. Moto nitindo ko, nitanaw ko, pero nagulit ko Bible. Ako yung gitutukan, piting pulahang mata. Yan yana, ayang Juan pa. Ako lang gihuwat. Niya kato yung katapad, nadlog na dito. Nibukot na ginubukan, gikuhit na niya, hantod niya abot sa pagi. Ginuol ako, sagpa tayo na ko, Juan. Sa gitawag Bible. Pagduol ako, sagpa na ko Bible. Gi-obserbahan pa na ako kung unsa gyud siya. Nidagan na dayon itong iro, murag nabunalan gani. Punta pagkabuntag ni istoryanay may unya katong mong silingan. Kay naman dito siya iro po dito, giun sa daw namong iro, bunalan ba daw ito namo? Wala man may nagbuna itong iro, ni kalit nagjabaw, singgit yun, o kung nagsigit. Disgot na may manong nakaingin yun kung gamanan yun ang Ginoo. Mubita na nga, manong hantod karon nagpabiling ko. Tungod kay ang Ginoo, ang nag-uban ako. Bisan asa ko niya ito, ang Ginoo nag-uban ako. Kumita na musulti ko ninyo, nga ang akong Diyos nga gyalagar ang buhi ni, mo ni akong gisulti ninyo tanan. Nga din ang power, dili lang kay kita magwali-wali lang, kundili, ang kingdom nga atong gyalagaran is power ni. Sa diyan nga ikaw mahimong Kristohanon ka, doon na kay gahom. Kaya anak ko sa Ginoo, di ba? Dili lang kay ingon kay ang atong amahan dato niya kita dato pod. Mao na kasagaran wali ba? Kinahanglan dato gid ang pastor. Wala gyud nagsulti ang Ginoo nga diin the kingdom of God is madato ka. Kun dili ang iyang giingon dito madato ka sa pulong sa Ginoo ug prosper ka sa tanan nimong buhaton. Mo bitaw na ang tanan akong gibuhat dili sa kalibutan ni prosper ka nang buhat pasabot ba dili akyas ba. Mo bitaw na nga kita kung bisan asa ta kana inyong trabaho kung ikaw iya sa Ginoo it will be forever na ingon pa sa Ecclesiastes kung kana buluhaton na gitugot sa Ginoo na nimo di gyud ka maundang kung sa trabaho pa dili ka maputbol ba di ka mawala kay nga naman naalagad man ka sa tinuod nga Dios buhi nga Dios. Wanang Acts chapter 3 verse 16 ingon pa ni Apostol Pablo, and his name through faith in his name this man is strong whom ye see and know, yea the faith which is by him hath given him this perfect soundness and the presence of your all. Muna, kining mato pa ang gisulti dito nga din si Apostol Pablo, nakita manggod nila nga kini si Apostol Pablo adunay pagtuo. Nya ang ngalan daw, ang faith in his name, kanang adunay pagtuo sa iyang ngalan, mo na ang tao nga ligon. Strong gyud ta sa Ginoo.
kung nagtuo ka sa ngalan sa Ginoo, mo bitaw na unsa matutuan? Kanang adlaw sa Ginoo. Tahuron yun nato na ani gyud mo diri. Bahala na ng Lunes hangtod Sabado kay ang Ginoo ingo pa ni Salmista David sa chapter 20 sa Psalms 20. Diyan nimo may bawaan nga din kung ikaw makit-at sa Ginoo nga naghalad ka diri, your offering iyang ipadala ang tabang sa nasa kamo adto dito. Mao na ang akong gisaligag kay ngano man gusto ko makita ko sa Ginoo diri lang sa gadiranan. Kaning tuyo sa Ginoo kanang maggadir kita ba a symbol join gather mo nang gusto sa Ginoo nga maggadir ta naagi sa iyang ngalan bisag duha ko tutulo magaisgot iyang ngalan gather together in my name I am in the midst of them naa siya diri karon mo bitaw na nga kita magpadayon jud to kay ngano man ang ato amang gulkuan diha gadin kay bawta kung sa isugo sa Ginoo sa balay ang importante dito prayer and meditation no? Kabaw ba mo ang prayer and meditation ang Joshua chapter 1 verse 8 nagsulti na siya daan ayaw ni ibulag ang basahon sa balaod kundili adlaw gabi mo nang gingon palanduman ni usaon niyo pagpalandong nagbasa pa ba mo Bible o kung wa mo nagbasa nagpalandong ka mo usaon niyo pagpalandong nang nakalimot na mo sa wali karon mo bitaw na ayaw gyud ninyo kalimti nga din dunay wali karon nga din mo na inyong buhaton kanunay nga hangtod sa pagbalik balag nagbuhat mo basta katong giwali nga nadunggan ninyo palanduma to kung sa inyong buhaton dili lang kay ingon nga katong wali wa na labang na magbuhat na pud mi kamo ka-focus ninyo mo sa trabaho mo nagiingon ni Joshua meditate day and night unsa may meditate nato katong gisugo sa Ginoo nga diha sa balay mo bitan akong gingon matod pagani ni Salmista David, I will preach this 7 times a day. Makahimo ba mo pagdaig sa Ginoo 7 sa usa ka adlaw? Kanang makaingon ba niyo dalaygon ka Ginoo? Bisan nga din nga mga butang ba? Na din imong gihimo. Bisan asa ka basta ingon si David, I will preach this 7 times kanang kapituon nimo ang ngalan sa Ginoo imong i-mention. Maayo gyud ka Ginoo sa tuwa. Maayo gyud ka bisan pag nagnegosyo ka, nagtrabaho ka, wala inay mo nahuna na sa Ginoo maayo ka Ginoo tabangi ko kanang ambot pasabot sa Ginoo nga makiistorya ka kay ang Ginoo tinuod a very present He is a God o omnipresent or anang gitawag niya man siya ba invisible nga di na siya makita pero naa siya sa atong tubangan naa siya sa atong kiliran naa siya bisan asa kay ngano man mo na kung gingon nasayod na siya sa atong nahuna o kasing-kasing. Wabita na iyang gingon din tanang gingon sa Corinthians sa diha nga din kita magpadayon mo na iyang gingon mahimo ang soundness and in the presence you all nga matod pa niya pinaagi sa pagtuo sa iyang ngalan sa Lucas chapter 10 verse 19 behold I give unto you the power to tread on serpent and scorpion and over all the power of the enemy. Tanawa mo niya ang gihatag sa Ginoo mismo si Jesus Christ nagingon sa Lucas chapter 10 verse 19. Tanawa ninyo hatagan ko kamo gahom aron pagtunob sa serpents, scorpions, over all that the power of the enemy. Labaw pa sa tanang gahom sa kaaway. O nang wag gyud makabuntog unta nato yun, di ba? Ang Isaiah, nag-ingon na siya daan sa 54, verse 16 and 17, there is no weapon. Wabay hinagiban ba? Way mga bala, way mga sundang, wala, bisang paghilo, wala, tanan. O kaya, baksin ba? Wala, lagi na, tanan. Nga gitugot sa Ginoo, nga din mo pasakit ni mo. Wala niyang gingon, wala nagtugot ang Ginoo na, di mo tugot ang Ginoo na, tumingon ka, nabaksinan ka, bahalag didli to, dili mo tugot ang Ginoo, makadaot to sa imo, hakay na kay Ginoo. Bisa pagunsaon aslong nga din dili lang ta pasimbahon mo na ilisod na kayo nga di na pay time mo na tuloy kayan. Wabot lang nang tayo nga di na ta kasimba kung wala tay marka. Kinahanglan magpamarka ta pero di na ta kasimba sa Ginoo kundi dito na sa marka mo bitaw na mas puyaw ng kanang paundangon ta og simba kung wala na tay marka. Kung wala tay marka. Aslong nga din kita magpadayon patag simba unang ayaw yun mo kahadlok. Mo bitaw na sa Matthew 16 verse 28. Verily I say unto you, there be some standing here, which shall not be taste of death, till they see the Son of Man coming in His kingdom.
Matod pa ni Jesus Christ, sultihan ko kamo, adunay magpabilin dire sa langit, sa kalibutan. Nga matod pa, we shall not taste. Dili makatilaw kamatayon. Till they see the Son of Man coming in His kingdom. Mao gid akong prayer kaniya ato pa. Sa batan-on pa ko, mao ni akong prayer kanunay ko nga din. Do naman daw tao anang magpabilin diri, magtindog daw. Nga dili katilaw og kamatayon hangtod pagbalik daw sa anak sa Dios. Muna akong gipangayo sa Ginoo, Lord, kana unta ako ang mabati. Nga di gyud ko katilaw kamatayon. Nga hangtod sa mong pagbalik, makakita gyud ko nimo. Muna iyang gingon dining prophecy. Kanang giyang gingon. Sa John chapter 8 verse 51, ingon pa ni Jesus Christ, verily, verily, I say unto you, if a man keep my saying, he shall never see death. Sultihan ko gyud kamo sa tinuod. Kung ang tao magbantay sa akong mga sugo o gisulti, he shall never see death. Di gyud siya makakita sa iyang kamatayon, kung bagat pa ba di siya maluya, di siya maunsa. Anang dili siya mingon nga apit ko mamatay, magbidreading na ko, kuha na lang sa adlaw ni kapoy na kayo, di na ko ganahan makaon. Dili ka kakita anak kung imong bantayan kaning mga sulti sa Ginoo. Mao bitaw nang importante nga kita gayon dunay word of God na ipulong sa Ginoo. Ang John chapter 5 verse 24 ingon ni Jesus Christ po, verily, verily I say unto you, he that heareth my word and believeth on Him that sent me hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death into life. Wala iyang gingon gayot, sigurado ako isulti ninyo ni ingon ni Jesus Christ. Kinsa katong maminaw sa akong pulong ug mutuo ni ini nga ako gipadala, aduna siya everlasting, at aduna siya everlasting. Kung mutuo ka ug magbantay ka sa iyang mga gisulti. Nga matod pa niya, dili ka mo ato sa condemnation, and shall not come into condemnation, kanang impierno ba? Kanang i-condemn yun ka niya. But is passed from death unto life. Kung dili, makalabang yun ka sa kamatayon, kanang giingon appointed unto man once today, malabangan na nimo, kay dili ka i-appoint sa Ginoo ana. Mo bitaw nang nangalagat na sa Ginoo, makabaton ta everlasting life. Unyang sa ano to pagbatong nga din kung malahutay raman niya, di ta kalahutay kay mo nang gingon namatay na ta. So sa ato pawatan ito sa Ginoo. Mo nang 2 Timothy chapter 1 verse 10 ingon pa niya, but is now made manifest by the appearings of our Savior Jesus Christ, who hath abolished death. Mo na yang gingon ang pagpakita gyud ni Kristo diri. Kung atong una, gi-annul niya ang grave, karon si Kristo, gi-abolish niya ng kamatayon so sa katao nga nituo niya. O bito na usay, kung way magwali ini, mo na hinungdan, mahadlok na lang hinungdan mo. Mo nang gingon, di na lang mumuhan din. Ang Ginoo ray nag-promise sana, kung imong basaw ng puno sa Ginoo, di ka kitalo og kamatayon. O bito itong giingon gani niya kang Maria, kang Marta, na di sila mo to, kasi Lazaro mabanaw. Mo na ito'y giingon dito nga pulo, nga giingon ni Jesus Christ. Kung ikaw buhi, dili ka mamatay, kung ikaw patay, mabuhi ka, mutuo ba mo anak? Mo ni gingon ni Jesus Christ, do you believe that? Giinan niya si Martha o Mary. Bisan ikaw patay, mabuhi ka. Bisan ikaw buhi, dili ka mamatay. Do you believe that? Mo ni gingon ni Jesus Christ sa John chapter 11 to na ko nabasahan. Mutuo ba mo anak? Mo bitaw nang kita nang alagad sa Ginoo. Ang problema kay wa man gud giwali. Way nangisog na kaya ilang pagto appointed man good once to die. Although na ay propesya, mo bito na sama bito ta sa bulak malaos. Pero ang Ginoo ni ani siya diri aron maghatag siya everlasting life. Mo nang ikir niya atong life. Mo bito na iyang gingon dinhi. Abolish na siya sa Roma chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of this gospel of Christ. For it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to Jewish first, and also to the Greek. Kining Greek Gentiles niya, mga Grigo, mga Romano, mo nagwali ni, wala si Apostol Pablo, di siya maulang ining gospel. Anong gospel ni Kristo? Abin mo kung saan ang gospel ni Kristo? Anong kingdom? Wala, ang kingdom is not in word only, but in power. Muna ang power of God unto salvation. Muna ang gahong, mao kaning pulong.
Mao ni ang gahom sa atong kaluwasan kung wala ta ini, kung di ta kabalo ini, wa gyud tay kaluwasan. Nga kung naa ta ini kining gospel nga giingon ni Jesus Christ, kinahanglan manulod ta ini kay ang gospel ni Jesus Christ is the kingdom. Nya ang kingdom is righteousness. Nya kanang righteousness mao na ang ato ang cloth, mao na atong sinina ba. Mao na yang gingon diri. Nga una gayud, everyone that believed to the Jewish first and the Greek also. Mao na ang gospel is the power of God unto salvation. Everyone that believe kung tuog ka, mao bitaw na ang salvation. Kinahanglan gayud makapuot nato na. Mao na yang gingon diri sa Hebrews chapter 9 verse 28. So Christ was once offered to bear the sins of many. And unto them that look for him shall he appear the second time without sin unto salvation. O niya, naagyon ninyo ni. Sa Hebrews chapter 9 verse 28, si Kristo sa makausa, nag-offer siya arong pasan sa mga sala, sa mga daghan, sa mga tao. O unto them, ug ngadto kaniya that look for him, nga nagtan-aw kaniya, shall he appear the second time. Siya magpakita sa ikaduhang panahon. Dili na may tungod sa sala, kundi dili may tungod sa kaluwasan. Kanang walay katapusan ba nga kaluwasan, aron dili na makasala, mo nang second coming niya. Ang ikaduhang pag-ani niya, mo na nang giingon, the final salvation. Katong primero is to save, to redeem, and deliver. Ngadto sa kamatayon lang aron di ta mamatay. Mo na nga ang Ginoo nag-care na to, pero kaning ikaduha niyang pag-ani dinhi nga pa sa Hebrews. Matod pa niya, look for him shall he appear. Katong nagtan-aw kaniya, siya magpakita sa ikaduhang panahon. Dili may tungod sa sala, kundi dili may tungod sa kaluwasan. Kanang second coming niya, salvation na. Mo nang gitawag og rapture nilang gingon. Mo bitaw na iyang gingon dinhi sa 1 Peter ha. Adin kita aron kita makapadayon jud. Last na nga bersikulo akong ihatag kaninyo kani. 1 Peter chapter 1 verse 7 to 9. Ngo pa niya dinhi ha. That the trials of your faith, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Nga matod pa niya, kanang pagsulay sa inyong pagtuo, labaw pa na kaysa bililhon nga bulawan nga gisulayan sa kalayo nga malaglag lang gyapon. Unya matod pa niya, might be found unto praise. Kanang trial sa imong pagtuo aron ikaw lang makaplagan ngadto sa pagdaig o pagtahod o paghimaya sa diya sa pag-abot o pagpakita na ni Jesus Christ. Sa verse 8, whom having not sinned, ingon nga wa nato makita, ye love, kita nahigugma in whom. Nga matod pa niya kaniya, do now ye see him not, bisan wala nimo siya nakita, yet believing, pero nituo ka, ye rejoice with joy of unspeakable and full of glory. Dili ka mo nalipay ka ng kalipay nga dili ninyo maistorya nga to sa uban. Mao man akong butang ba nga doon na po may kalipay nga dili ninyo maistorya sa uban. Ako na po'y kalipay nga dili na po maistorya sa uban. Di man tala mo to. Grabe nimo sa akong kalipay nga nagpaabot ko nga ang Ginoo magbubo og power. Kanang espiritu ba nga din kanang gitawag na to twinkling of an eye, maura ba na to ang paningkamutan ha? Nga matod pa niya diri sa verse 9, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls. Kung nagingon nga kanang imo ang pagdawat sa katapusan sa imong pagtuo, mo na ang kaluwasan sa imong kalag. O bitaw ng kanitong pagtuo, ipadayon yun nato ni, di ba? Kung nagingon si Apostol Pablo, fight a good fight of faith, kanang pakigbugno sa pagtuo, tuog yun. Kanitanan pulo nga akong gisulti ninyo to ini buhatan ninyo ni kay para ni dili para ni sa Ginoo, dili ni para sa tong kinabuhi dito kundi dili para ni sa Ginoo aron kita mahimo gayong nga makadaig daw kuno sa Ginoo ug makataod ug makahimaya sa diya nga moabot na si Jesus Christ.
Unang tuhuan yun nato ni bisag ani lang ta diri wa may magkuha kay ngano nga atong bulato naaman diri. Mo bitan ang sala sa mga tao nahimong abomination kay di ani lang din sa simbahan. Nga diin wala gyud siya pagpangandam, wala siyang hunahuna, wala siyang kasing-kasing kining adlaw ni gibuhat ni sa Ginoo. Murag wa ka nito bang kining adlaw ni gani ningon sa Apostol Pablo kinahanglan ma-convince ka nga kining adlaw ni lahi ni kay kining adlaw ni gibuhat yun ni para sa ato ug kini iya yun ni sa Ginoo. Mao ni atong life diri. Mao gini ang ato ang buluhaton diya sa Ginoo. Nga din kining adlaw ni mao ni ang ipabuhat sa Ginoo nga pahulay ta aron pagdaig niya. Manindog ang tanan. Samtang tanong tapos magalat tayo sa kawit alang sa Ginoo.